end-term session ug tribute alang sa mga outgoing members. Andres Bonifacio Central School adunay bag-ong comfort rooms. Co-working space GI-LUSAD. Tech for Ed Center Manager sa syudad gipaubos sa photo ug video editing training. San Carlos MI-OBSERBAR sa IDADAIT 2025. San Carlos City Health Office GI-PAILAWOM sa evaluation. Mga trail runner nalingaw sa komunidad o KINA-IYAHAN. QUEZON MIDAOG sa INTER-BRGY Giant Blanket Volleyball Championship. City Library nakaduwat og mga libro gikan kang former Congressman VALMAYOR. CEMO, PEMO, nagpahigayon og duha ka adlaw nga training aron mapaligon ang Sand and Gravel Provincial Ordinance. Mga environmentalist ug mag-uuma gi-orient kabayan sa climate adaptation, biodiversity ug nature-based solutions. Bagunban Small Farmers Association nakaduwat og monoblock chairs. Syudad may hatag og mga pagkaon sa mga pamilya sa sumakwel. Nagkalaylaing sports gipahigayon. Syudad ug Misaka gitapos ang Vamos Music Night. Pickleball sports players gipaila-ilang dula ang mayor estilo. Maayong adlaw San Carlos. Kini ang Vamos News. Sama ko sa pa ani kami aron maghatod kaninyo sa mga nagunang balita ang may kalabutan sa programa ning kagamhanan. Ako si Janela sa KONG ug karon sa detalye sa mga balita. Ang San Carlos City sangguniang panlungsod kon SP nagpahigayon sa end-term session ug naghatag pasidungog alang sa mga outgoing member ni atong humanitarian sites. Usa ka video presentation ang gihimo isip dedikasyon sa liderato ni Benito Y. Bustillo Jr., Mark E. Cui, Dr. Wilmer Yap ug Dr. Jose Carlos Villarante nga nagserbisyo gikan sa 2016 hangtod 2025 uban sa ilang mga gisponsor nga mga ordinansa sa ilang tulo ka termino. Atol sa pasidungog, ang mga outgoing members nagpasalamat sa buhatan sa SP sa ilang suporta ug pagsalig. Gidaig ni Vice Mayor Christopher Paul Carmona ang ilang katuigan sa pagserbisyo nga gihulagway isip haligi ug tingog sa katawhan. Dugang paniya nga ang ilang kabilin mahimong tibik sa kasaysayan sa syudad. You know, this moment is not easy for it marks both an ending and a beginning. To our beloved outgoing councilors, today we honor you not just for your titles, but the heart, soul, and sacrifice behind your years of service. Side by side, debated passionately, sometimes angrily, laughed in between sessions, and stood together through the toughest decisions. We've shared more than legislation, we've shared purpose. Si SV Secretariat Maria Cecilia Suzette Minghay ug legislative staff nga sila si Mark Mahilong, Roselyn Carmona, Jubilin Barkin ug Judith Lazaga mipaambit sa ilang kasinatian sa trabaho sa mga outgoing members, din ilang gidayig ug gipasalamatan nga sila nakasinati sa ilang kamaayong tawo diha sa panerbisyo. Earlier, the heartfelt messages from our committee secretaries, and I would like to add my personal note of thanks and reflection. First of all, it's not easy to find the right words when the heart is full, but allow me to speak from my heart. So our outgoing councilors, thank you for everything. To Sir Alan, I still remember the first time you asked me to make you a script for your committee report during sessions. And I was not confident then, but you trusted me. So sir, thank you for that trust. And that trust meant more than words can say. I also appreciate how humble and down-to-earth person you are. You have always been easy to approach. Si Carlos Manuel Valmayor, sa ngalan sa mga incumbent SP members, niingon, among ipadayon ang maayo nga serbisyo publiko nga inyong nabuhat uban ang dignidad ug dedikasyon. It is a sincere tribute and a celebration of service. It is never easy to say goodbye to colleagues who have become friends, mentors, and partners in public service. To our outgoing councilors, thank you. Salamat.
Si San Carlos City Mayor Renato Bustilo may pahalipay ug miabi-abi sa mga re-elected ug newly elected nga mga opisyales ug nagpahinumdum kanila sa pagtambong sa oath-taking ceremony ni atong Lunes. I hope mabot ang panahon we will come to realize how important the picture is. It's for us. Not all San Carloseño can serve and become a member of the Sangguniang Promotion. You are just choosing few and privileged to be of service to our community. Ang mga outgoing SP members nakadawat og tokens of appreciation alang sa kanilang serbisyo. Sa wala pa ang tribute, usa ka regular na sesyon ang gihimo, diin ang chair sa SP committee nagsugyot og mga resolution nga nag-aprobar sa mga requests, programs of work, and financial grants. Nitambong sa mong kalihukan ang bagong napiling mga sakop sa SP nga sila si Attorney Joseph Mark Antonio, Romel de Bolgado, Gerardo Valmayor III, ug Engineer Arthur Batamalake, Congressman Gerardo P. Valmayor Jr., ug City Administrator, Attorney Esifanio Libutan Jr., ug SP personnel. Gipangunahan ni San Carlos City Mayor Renato Bustilo ang inaugurasyon ug turnover sa bagong gitukod nga comfort room sa Andres Bonifacio Central School ni atong Hunyo 27. Ang 2 million nga pasilidad nga gilangkuban sa managlahing kasilyas alang sa mga lalaki ug babayi ug usa alang sa mga persons with disabilities kung PWDs, gipondohan pinaagi sa Special Education Fund ug gipatuman ubos sa pagdumala ni Project Engineer John Leor Vertusio sa City Engineering Department. Si School Principal Leonardo Dumago Jr. nagpasalamat kang Mayor Bustilo ug sa mga sakop sa sangguniang panungsod sa ilang padayon nga suporta. Akon asa ginblessingan o giturnover ang ato ang bag-una nga first class makonsider naton nga first class comfort room. Exceptional sinisya nga comfort rooms. It is made possible through the vision and leadership of our beloved City Mayor. So these outstanding projects, the newly constructed CR, stands as a shining example of what can be achieved through strong leadership. Gipainumduman ni Public Schools District Supervisor kung PSD-SD Marie de la Victoria sa Cluster 7 ang mga estudyante sa kaminungdanon sa saktong kalimpyo o pagmintina sa kalimpyo sa comfort rooms. At kita ang naswatian nga natagaan aning modernized, no, aesthetic ayo tan-awon nga comfort room para sa atong learners. So this turnover ceremony for the newly constructed comfort rooms is more than just an infrastructure project. It is a clear investment in the dignity, health, and well-being of our learners. Si Reverend Leomar Bersales, Deacon sa San Carlos Borromeo Cathedral, po'y nangulo sa pagbendisyon sa bagong pasilidad. Mitambong usab atol sa mong kalihukan, sila si OIC Schools Division Superintendent Maria Teresa Heroso, PTA President Norhaya Mamakul, SELG President Gabriel Wayne Librando, mga magtutudlo ug mga ginikanan. Gilusad sa lokal kagamahanan sa siyudad sa San Carlos ang co-working space sulod sa Tech for Ed Training Center ni atong June 26. Ang lugar nagtanyag og libre nga Wi-Fi, study ug research areas, computer laboratories, ug collaborative workspaces alang sa mga estudyante, grupo ug freelancers. Di kinahanglan ng VAMOS ID o ang VAMOS Cares mobile application sa bisan kinsa nga mogamit sa co-working space. Sila si Information Technology and Computer Services Head, Engineer Joseph Pinghay, with DICT Region 6, ICT Literacy and Competency Development Bureau, con ILCDB, Project Development Officer 1 Gian Katiempo, ang nangulo sa maong event. Ang San Carlos City Tech for Ed Center Managers gipaubos sa Department of Information and Communications Technology kun DICT sa tulo ka adlaw nga basic photography ug photo and video editing essentials niadtong Hunyo 24 hangtod 26. Ang tulo ka adlaw nga pagbansay
gipaagi sa pakigtimbayayong sa Information Technology and Computer Services Office kun ITCSO sa LGU San Carlos, gipasiugdaan sa ICT Literacy and Competency Development Bureau kun ILCDB sa DICT Region 6, isip kabahin sa nasudong pagsaulog sa ICT Month 2025. Ang nasangpit na pagbansay-bansay nga adunay tema nga digital bayanihan walang iwanan, gitumong sa pagpalig-on sa kapasidad sa Tech for Ed Center Managers, partikular na sa mga barangay ug LGUs, pinaagi sa pagtudlo kanila sa digital skills na makatabang sa paghimo sa mga serbisyo sa gobyerno nga mas makita, accessible ug sayon sabton, pinaagi sa epektibong komunikasyon ug visual content creation. Ang resource persons, mao sila si Information Systems Researcher 2 ug Planning and Monitoring Unit Head Michael Kabugatan, Information Technology Officer 1 Gabriel Legislador, ILCDB Project Development Officer Gian Catiempo ug PDO2 Kimzy Marie Pamatian. Labing minus 25 ka center managers ang miapil sa pagbansay-bansay, di nakaton sila sa importante mga konsepto sama sa pag-trim sa mga video clip, pagdugang sa mga transition, text overlay, audio sync-sync, o basic color correction gamit ang Adobe Premiere Pro, ki-explore sab nila ang layout, typography, o color theory gamit ang industry standard na mga himan sama sa Adobe Photoshop o Canva. Ang hands-on sessions naghatag usab sa mga partisipante ug practical nga kasinatian sa pagmugna og digital posters, social media graphics ug branding assets na nagsangkap kanila og importante kahanas alang sa modernong digital community ug content creation. Ato sa Recognition Day, giatagan usab og special recognitions ang top 3 performing trainees nga sila si Chris Jean Sapilino, John Leo Distaho ug Alfred Adrian Hayhay, kinsa mipaambit kung sa unsang paagi ang pagbansay-bansay nakapausog sa ilang creative ug technical skills. Sa mensahe nga gipaambit ni Provincial Officer Engineer Mary J. Agonase, pinaagi ni Katiempo, gidayeg niya dugay na nga panag-uban tali sa San Carlos City ug DICT sa pagtukod og daghang Tech for Ed centers. Gidayeg usab niya ang tahas sa kagamhanan sa dakbayan sa pagsuporta sa ICT development ug pagpalambo sa digital governance, ilabi na sa paghatag og livelihood opportunities ug pagpauswag sa komunidad. Ang resource persons nga sila si Information Systems Researcher 2 ug Planning and Monitoring Unit Head Michael Kabugatan ug Information Technology Officer 1 Gabriel Legislador, midasig sa mga partisipante sa pagpalambo sa ilang mga nakatunan, pinaagi sa padayon nga online learning ug self-improvement. Samtang sila si ITCSO Head, Engineer Joseph Linghay, ug Information Analyst 2, Felix Michael Uberes, opisyal nga mitugyan sa Tech for Ed module, ngadto kang Project Supervisor Amy Beryl Gidocus, paghatag og sistematikong pamaagi alang sa pag-record ug pagsubay sa inadlong operasyon sa tanang Tech for Ed Center sa Dibok San Carlos City, pagtabang sa pagsiguro sa may epesyente nga pagdumala ug paghatod sa serbisyo. Ang San Carlos City Anti-Drug Abuse Council Konskada nanguna sa lokal nga pag-obserbar sa International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking kun IDADAIT niadtong Hunyo 26, subay sa tibuok kalibutan nga paningkamot sa pagsumpo sa ilegal nga droga. Gipaigayon, ubos sa tema nga The Evidence is Clear, Invest in Prevention, Break the Cycle. Ang kalihukan nagtigom sa kapin 200 ka partisipante, gikan sa lokal ug nasyonal nga buhatan sa gobyerno, sa 18 ka barangay, sangguniang kabataan kun SK, ug nagkalain-laing lokal nga fraternity sa San Carlos City. Nagsugo ng aktibidad sa usa ka Solidarity Walk, gikan sa City Hall grounds hangtod sa City Auditorium, gisundan sa usa ka hamubo nga programa. Si DILG City Local Government Operations Officer Evelyn Vista miingon nga ang obserbasyon nagpakita sa padayon nga pasalig sa nason isip usa ka miyembro estado sa United Nations aron matubag ang pag-abuso sa droga. Gilapid ni San Carlos City PNP OIC Police Lieutenant Colonel Basman Makarangal Jr. ang kampanya sa lokal nga kapulisan batok sa ilegal nga drogas nga gisumada sa acronym nga DSL, D alang sa demand reduction, S alang sa supply reduction, ug L alang sa livelihood and job creation.
na matiktan niya nga ang pagsulbad sa mga hinungdan sa droga maong yawi sa pagsumpo sa mga isyu nga may kalabutan sa droga. Si Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental Assistant Provincial Officer Jeanette Reyes miingon nga ang problema sa droga dili lang usa ka isyu sa pagpatuman sa balaod, kundi usa-usab ka isyu sa panglawas sa publiko, kalambuan o gustisya sa katilingban nga naghulagway sa pag-abuso sa droga, isip usa ka cycle nga hinungdan sa kakabus, stigma o kakulang sa access sa healthcare. Dugang niya nga ang panginahanglan sa pagbungkas sa cycle o ang pinaagi sa pagpugong, lakip na ang dugang nga access sa kalidad nga edukasyon, mental nga serbisyo sa panglawas o luwas nga mga komunidad. Gikutlo usab ni Reyes ang kaminungdanon sa suporta sa multisectoral, pag-awag sa mga ginikanan, magtutudlo o mga lider sa komunidad nga aktibong mulihok sa mga paningkamot, batok sa droga o mga kampanya sa pagpahibalo sa publiko. The evidence is clear. Invest in prevention, break the cycle. It is the call to action grounded not in speculation, but in science, in data, in lived experience. We now know without question that effective prevention saves lives. It protects families. It builds stronger and safer communities. When we invest in the development programs and access to quality education and mental health services in safe community spaces, we are not just planting seeds of hope. We are building walls against vulnerability to drug abuse. Si San Carlos City SK Federation President Mary Don Cañetan, mingon ang sangguniang kabataan, adunay may nungdanong papel sa pag-umol sa usa ka drug-free nga kaugmaon alang sa mga kabatununan, pinaagi sa edukasyon, kahibalo ug mga paningkamot sa pagpugong sulod sa mga komunidad. Midugang nga ang kaliukan, usa ka painumdum nga ang pagbago nagsugod kanila. We are all aware that drug abuse has become a serious concern and sadly San Carlos City has not been spared. As members of Sangguniang Kabataan, we recognize the vital role we play in shaping a better, drug-free future. We, the SK, is committed to being a frontliners in the fight against illegal drugs through education, awareness, and preventive actions in our communities. Human sa programa, ang mga partisipante sa kaliukan, misalmot usab sa giant volleyball game, din midaog ang barangay Bagunbun. Si Provincial SK Federation President Maybelline Madrid, DepEd SDS OIC Maria Teresa Heroso, ug CSWD OIC Edena de Gondon, dito usab sa mong kaliukan. Ang San Carlos City Health Office i-evaluate sa Department of Health, Negros Island Region kung DOH-NIR, Regulation, Licensing and Enforcement Division ni atong Hunyo 24, isip kabay sa tinguhan ni ini nga mamahimong lisensyado ng Primary Care Facility kung PCF. Ang primary care facilities magsilbi nga first point of contact sa mga pasyente nga nagkinahanglan og medical nga atensyon, nagtanyag sa usa ka halapad nga mga serbisyo gikan sa health promotion ug disease prevention hangtod sa pagtambal, rehabilitasyon ug patient education. Ang DOH-NIR Development Management Officer 4 nga si Riley Houdines miingon nga pasilidad kinahanglang magtanyag og -3 ka mandatory services aron mahimong kwalipikado sa PCF licensing, minor surgery, outpatient department ug population-based services, lakip ang surveillance, health promotion programs ug emergency response. Dugang ni Houdines nga ang ubang mga importanteng serbisyo sa panglawas sama sa laboratory testing, dental care, birthing, X-ray ug ambulance support bisan dili kinahanglan nga ibutang sulod sa health office, mamahimong ma-access pinaagi sa usa ka Memorandum of Understanding kon MOU sa San Carlos City Hospital. Miingon usab siya nga uban sa usa ka lisensyado nga PCF nga mga residente makadawat sa mga accessible nga healthcare
Lakip na ang libre o barato nga mga serbisyo ug nga ang tanan nga mga pasyente ma-profile aron mapadali ang pag-access niini sa mga benepisyo. Nag-intend nga i-license kita as primary care facility, in-ensure nato nga dapat nga 3 services ara siya, kaya hindi siya negotiable. So kung wala na siya ma'am, automatic, hindi kita kapasar sa assessment. So kung makapasar na siya ma'am, so may naan na license as primary or license to operate na as PCF. So ang mga services nga itong dimension ko kagina, pwede na siya ma-avail sa aton nga PCF. So either siya free or other nga services mera siya payment. No? Payment in terms nga may mga need tabalan paliton, like for example sa laboratory, mga reagents na nabalaan ma'am. So mahal na siya kaayo. So may mga other needs kita dira nga need siya tagaan sa sang payment pero according man diri sa LGU natin. Ang assessment team pinanguluhan ni DOH Licensing Officer 2 Gerald Escalera, si Jodenes, City Health Officer Dr. Jabel Hayawon, ug uban pang kawani sa CHO ni courtesy visit kang City Mayor Nato Gustilo so wala pa ang evaluation. Gipahayag ni Mayor Gustilo ang pagkamalaumon ini kabayan sa mga kaigayunan sa syudad na makabot ang licensing standards. Mikabat sa 136 ka partisipante, gikan sa 25 ka running team sa Tibok Negros Occidental, ang nagtapok dito sa Sitio Buntod, Barangay Quezon, alang sa Bactas Trail Runners Camp Run 2025, gikan Hunyo 21 hangtod 22. Ang duwa ka adlaw nga kalihukan nagsaulog sa community spirit ug pagdaig sa kinaiyahan. Giablihan kini sa usa ka overnight campsite na nag-feature og acoustic live music. Nagpahimutang sa usa ka relax ug festive mood alang sa mga runners sa wala pang race day. Ang trail runner proper na hitabo sa buntag, din ang 25 km category, nagsugod alas 4 sa buntag, gisundan sa 10 km sa alas 5 sa buntag, ug ang 6 km sa alas 5:30 sa buntag. Ang tanang finishers nakadawat og medalya ug cash prizes, samtang usa ka parisan sa trail running shoes giraffle ngadto sa usa ka swerteng partisipante. Top finishers, 25 km male category, Rudy Nino Singular, Richard Rivera, Dante Sornero. 25 km female category, Stephanie Cadusale, Jonah May Doliosa, Gina Yungko. 10 km male category, Ralph Nino Latigo, Rumil Von Serfino, John Marbanikid. Sa 10 km female category, Marielyn Pantaliano, Nirvana Bainosa o Priscilla Vicera. Sa 6 km male category, Libel Acabo Lindayaw, Rodel Iso, Ray Introlizo. Sa 6 km female category, Giselle Manlanat, Bernadette Vicera ug Mayet Bainosa. Ang miyembro sa dalakyat team nga si Jennifer April Casalem, gikan sa Cabangalan City, may paambit sa iyang kahinam, kabayan sa Magiton apan scenic trail, may payag sa paglaom sa susumang events sa umaabot. Away ko, of course, very thrilling and a nice experience. We will announce now the top 3 sa 6 km category, male and female. Also, we're hoping, we're looking forward na sa South, miyara man dito sa Negros South, maka-organize man ng team sa mga run. Si Ralph Nino Latigo, sa Spectrum Runners gikan sa La Libertad Negros Oriental, may padayag kung giunsa sa sagol na sementadong mga dalan, yuta nga maagian, ug ang pagtabok sa suba, misulay sa iyang kanas, ug may pailak na niya sa bagong mga teknik sa pagdagan. Dugang niya ang overnight camp o sa kalundumon nga bahin sa kasinatian. I am very thankful sa mga organizers sa nagpasiugdaan ni nga dula. Nice jud kayo ang experience diri sa camp run diri sa Barangay Quezon. So, nindot kayo kay murag ma-experience nimo ang dili ra full road kundi napoy gamay nga trail ug masadya po kayo mong mga magyan nga dalan. So, good experience. Then hinaut po sa uban nga mga organizers nga dili rang puro road kundi mga trail run kay sadya man ang trail run kay more on
technique sa imong tiil kung asa nimo ipahimutang. Then sadya pod ang experience kay nang murag lingaw kay siya ba. Labi na ng mga tubig-tubig, sadya kayo. Gianunsyo ni Race Director Aladin Flores Jr. ang ikaduhang edisyon sa Kalihukan nga gitawag og Trail Run 2.0 karong Nobyembre 2025. Naglaom siya sa dugang partisipasyon ug padayon nga suporta sa lokal. Iyang gipasalamatan si punong Barangay Jose Brando Ortega sa Barangay 4 sa pagtanyag sa campsite, si City Mayor Nato Gustilo o nakalalang sponsor sa ilang tabang. To all the participating teams, hopefully this coming November, since we are planning to have the Trail Run 2.0, so I hope na mo-support hapon. And also, we would like to say thank you to Captain Jose Brando Ortega for allowing us nga mugamit sa iyang place diri sa Quezon. And again, sa most especially sa San Carlos, headed by our City Mayor, Rini Gustilo, and sa mga uban pa nga mga naghatag or nag-sponsors niya rin, most especially nila ni Kong Jones Lidisma, Jingoy VALMAYOR, Honorable Moy Divulgado, and Maria Auxilia Molina, and sa tanan nga part sa among event. Ang Bactas Trail Runners nakigtambayayon sa LG San Carlos City, Barangay Quezon ug Kudkod, Philippine National Police ug Philippine Army alang sa mong Kalihukan. Ang Barangay Quezon ang midaog batok sa laing 17 ka mga barangay ug naangko ng kampyonato sa Inter-BRGY Giant Blanket Volleyball Tournament niadtong Hunyo 25 dito sa City Auditorium. Sa katapusang duwa, kipildi sa Barangay Quezon ang Barangay San Juan na adunay solidong score nga 15-7, misiguro sa top spot o ganting salapi nga 10,000 pesos. Ang Barangay San Juan mipahiluna sa ikaduwang dapit ug nakadawat og 8,000 pesos, samtang ang Barangay Bulwangan nakakuha og 5,000 pesos sa pagtapos isip ikatulo. Ang ubang mga barangay nakadawat og tag 1,500 pesos isip consolation prize. Si Sangguniang Kabataan Chairperson Jericho Magno sa Barangay Quezon, niingon nga ikaduha na nila kadto nga higayon nga misalmot sa mong Kalihukan, din matapos sila sa kompetisyon sa ikaupat nga dapit sa mayaging tuig. Gipaambit ni Magno kabisan wala magdahom ang team nga madala ang kampyonato kanong tuiga, ang ilang teamwork, panaghigalaay o hugot nga suporta sa usag-usa mo'y nakahatag og kalampusan. Una sa tanan, congratulations sa akong mga ka-team sa Barangay Quezon, and of course, dako among pagpasalamat sa atong City Tourism, sa atong LGU, sa pagpahigayon sa Giant Volleyball. So, mo na ikaduhang tuig gayon nga nakakapilmi. So, last year, I remember, ika-4th me. So, karon nag-champion din me. So, usara gyud ang ipasabot ni ini, basta pagkahiusa, teamwork, camaraderie, ug suporta sa usa-usa, mapusagiti sa mga patigayon na mahimong gyud or posible gyud ang activities ka Giant Volleyball. Ang Inter-BRGY Giant Blanket Volleyball mao'y usa ka light-hearted ug engaging community event. Din ang team nagamit og dagkong mga habol sa pag-itsa sa bola, imbis sa pag-spike niini gamit ang ilang mga kamot. Ang City Tourism Office, uban sa koordinasyon sa City Sports Office o ang Liga ng mga Barangay, mo'y nagpasihugda sa mong Kalihukan. Ang kanhi 1st District Representative sa Negros Occidental, Congressman Gerardo P. VALMAYOR Jr., personal nga mituno sa donasyon nga 149 kalain-laing libro gikan sa iyang personal library ug Congressional Office Collection ngadto sa San Carlos City Public Library niadtong Hunyo 24. Ang mga libro naglakip sa lain-laing mga kategorya sama sa mga publikasyon sa gobyerno, business and current affairs magazines o mga reading materials alang sa mga bata. Si Administrative Assistant Eleanor Esteliore o ang mga kawani sa library, formal nga midawat sa mong donasyon. Ang
City Environment Management Office kun CEMO sa LGU San Carlos ug Provincial Environment Management Office kun PEMO nipahigayon og duha ka adlaw nga pagbansay-bansay sa sand and gravel extraction ug sa mining ordinance niadtong Hunyo 26 hangtod 27 sa Liga ng mga Barangay Hall, Marina. Among pagbansay-bansay kabayan sa 15th Localized Environment Week nga selebrasyon sa Dakbayan na nagtumong sa pagpalig-on sa pagpatuman sa Provincial Mining Ordinance of 2022 sa Negros Occidental ug pagpalambo sa Kaybalo ug pagpatuman sa environmental ug regulatory nga mga pulisiya kalabot sa sand and gravel operations. Ang kalihukan gilangkuban sa 40 ka mga partisipante, apil ang mga barangay officials, gikan sa kabukiran nga mo'y mga permit holders sa sand and gravel operations, ilabi na gikan sa barangay Buluwangan, Guadalupe, Punao, Quezon, Rizal ug Palapas o mga representante gikan sa Philippine National Police kun PNP, ang Law Enforcement Team kun LET sa CEMO ug ang Traffic Management Authority na nagtudlo kanila sa ilang gikinahanglang kahibalo ug praktikal nga mga kalihukan sa pag-regulate sa ilang mga kalihukan sa extraction. Ang unang adlaw sa kalihukan nagtutok sa mga diskusyon may tungod sa minungdanong aspeto sa ordinansa, lakip ang mga gikinahanglang permit, pagsunod sa Environmental Compliance Certificate kun ECC ug mga pamaagi sa pag-ila sa pagsulbad sa mga kalapasan sama sa smuggling ug dili otorisado nga paghakot o pagkuha sa materyales samtang ang ikaduhang adlaw taklakip sa practical nga field training di na mga partisipante mobisita sa mga site aron magamit ang ilang nakatunan. Ang resource speakers mao ang kawani sa PEMO RSD nga sila si Sammy Diestro, Rui Taganile ug Wilfredo Española. Ang kawani sa CEMO ug Sand and Gravel Operations Focal Person nga si Christopher Ray Atilano miingon nga ang kalihukan nagbansay usab sa mga partisipante sa pagmonitor sa mga operasyon sa balas ug graba or masiguro ang legalidad, responsibilidad alang sa kinaiyahan o kaayuhan sa ekonomiya, samtang ang syudad nagpadayon sa pagsulbad sa mga issue sa smuggling ug unauthorized extraction na makadawa sa government revenue ug environmental sustainability. Ang activity karon mahitungod di siya sa Provincial Mining Ordinance nga 2023, kabahin siya sa mining operations diri siya sa probinsya sa Negros Occidental. So atong gina-equip atong mga officers, mga enforcers, mga staff sa CEMO nga ang tarong nga pag-enforce sa atong balawod kabahin sa pag-extract o pag-mine sa atong mga sand and gravel. So mga quarry operations, sa sand and gravel nga permits, atagan na mo og sulbad ang kani ato ang mga manubalas, mga ginagmay nga balas sa atong kasapaan kay panginabuhi po na nila. So among ning pangitaan og solusyon para dili pod sila makuhaan o panginabuhi na or mainsakto ang ilahang paghingo sila legal. Dugang paniya nga pag-monitor o pag-regulate sa mga operasyon sa balas o graba, adunay menungdanon nga papel sa pagpanalipod sa kalikupan o pagduso sa lokal nga kauswagan, pinaagi sa pagkunhod sa makadaot nga epekto, sa pagkuha sa natural resources, samtang gisiguro nga ang kita gikan sa mga operasyon sa balas o graba, adunay patas nga bahin, diin 40% sa kita gikan sa quarry fees, moadto sa barangay, kung diin may tabo ang quarrying activity, 30% sa syudad ug 30% sa probinsya. Matud usab ni Atilano nga adunay penalties ang ipahamtag sa makalapas sa ordinansa, nga adunay multa depende sa kabugat sa kalapasan ug taas nga penalty alang sa mga non-permit holders nga masakpang illegal nga nagkuha o naghakot og mga materyales. Ang tanang permit para sa sand and gravel operations makuha pinaagi sa one-stop shop governor's permit for quarry, sand and gravel operations sa Negros Occidental sa Bacolod City. Ang San Carlos City Environment Management Office kun CEMO ipahigayon og upat ka adlaw nga orientation sa climate adaptation, biodiversity conservation ug nature-based solutions kun NBS gikan Hunyo 23 hangtod 26 sa SCC Multipurpose Hall, Marina. Kapin sa gatusan ka miyembro sa San Carlos Environmentalist Farmers and Workers Association kun SFWA gikan sa Barangay 5, Rizal ug Palapas ang mitambong sa orientasyon na nagtumong sa pagpalambo sa ilang pagsabot sa pagpanalipod sa kalikupan o pagdasig sa responsableng pagdumala
sa natural nga kahinguhaan. Ang mga topiko naglangkop sa biodiversity state, Negros Island, ug ang kahinungdanon niini, climate change adaptation and mitigation, introduction to nature-based solutions kun NBS, snake awareness, the SC Balance Project, forest loss and forest byproducts, the Wildlife Act o ang RA 9147, proper waste management under RA 9003, San Carlos City Environment Code, Ordinance Number 12-08, o mga regulasyon sa illegal easement sa daplin sa mga suba. Ang mga resource speakers naglakip nila ni Hana Torres Sarao sa Philippine Biodiversity Conservation Foundation Incorporated, (PhilBio), Forest Foundation Philippines Project Officer Alvin Pamilara, Kim Dicena sa Talarak Foundation, ug mga kawani sa CEMO nga si Ana Lugomo, Christopher Berea Atilano, Marie Grace Ripdos ug Marilu Talavero. Ang SFWA nga giorganisa sa CEMO ni atong 2024 ubos sa lawa at binhi Cash for Work program sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD, usa ka importanteng kauban sa pagpatuman sa environmental initiative sa syudad. Ato sa mong kaliukan, si incoming Sangguniang Panunsod Member Engineer Arthur Batomalake nga nagrepresentar ni San Carlos City Mayor Nato Gosilo, ipadayag sa hugot nga pasalig sa lokal kagamhanan sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Iyang gituki nga mga major initiative sama sa water treatment facility, park and plaza green belts, agroforestry projects, mangrove reforestation, ug coastal resource management, tanan gidisenyo aron matubag ang climate change ug biodiversity loss. Giila usab niya ang bililhong suporta sa mga pribadong organisasyon sa pagpausbaw sa kapasidad sa syudad sa pagpatuman sa mga solusyon na nakabase sa kinaiyahan. Si San Carlos Development Board Incorporated Executive Director Jose Miguel Valmayor nagpasalamat sa Canadian government sa pagpondo sa proyekto pinaagi sa Forest Foundation Philippines. Ingon niya nga ang ligon nga record sa environmental governance sa syudad mo'y naghatag og dakong oportunidad aron makadawat og suporta ug ipasiguro nga ang pondo gigamit sa epektibo ug tinud-anay nga paagi. Ang presidente sa SFWA nga si Anelet Pasilan may pasabot sa mga kontribusyon sa grupo sa mga programa sa kalihukan sa syudad, lakip ang pagpananom sa mga kahoy na mamunga sa daplit sa Anduon River ug pagpahigayon og mga clean-up drive subay sa mga local road networks. Mitambong usab ato sa orientasyon sila si City Mayor Nato Gosilo, City Environment and Natural Resources Officer 1, Engineer Loreto Sanchez, Provincial Environment and Natural Resources Officer, Engineer Joan Nathaniel Herangaya, ug ubang mga personahe sa CEMO. Ang kagamhanan sa dakbayan sa San Carlos, pinaagi ni City Mayor Nato Gustilo, mitugyan og 150 ka mga monoblock chairs ngadto sa Bagunbon Small Farmers Association kon BASFA ni atong Hunyo 27 dito sa City Mayor's Office. Si BASFA Chairperson Beltran Tabares ug Barangay Kagawad sa Bagunbon, Jericho Vergavera, ang midawat sa mga lingkuranan nga nagkatidat og 79,500 pesos nga gipondohan sa lokal kagamhanan, pinaagi sa maintenance and other operating expenses kun MOOE donations ug miscellaneous aids. Gipasalamatan ni Tabares si Mayor Gustilo sa paghatag sa ilang hangyo nga kini usa ka dako nga tabang ug kasayon sa ilang mga miyembro sa panahon sa mga panagtapo ug mga espesyal nga kalihukan tungod kay sila nagamit lamang sa mga lingkuranan nga kahoy kaniadto. Nag-receive ni sa bangko na 150 sa bilog. Amo ni siyang ipangayo ninyo tungod kay kami baguhanon pa sa asosasyon. Amo lang purpose is gusto na namo nga makalingkod og tarong ang mga membro nga 266 members regular. So nakita nako dahil sa among kagawad nga mura o kanang tinahanglan gini. Sumuto ni propose ni na mangayo ni mayor. Actually nagpasalamat gini sa city government dayon sa among kagawad ug ni mayor mismo ang gitagaan ni mga chairs kay sagid kini importante magamit ng once nga tag-ulan nung kita na mamisigutin. Sa laing bahin ang syudad ni donar usab og usa ka unit nga air conditioner ngadto sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA Seaport Interdiction Unit
nga gipondohan sa City Mayor's Office Peace and Order Fund nga nagkatirat og 25,400 pesos. Ang unit na install na sa ilang opisina kaniadtong Mayo 13 ni tuiga. Ang San Carlos City Social Welfare and Development Office kung CSWDO ng apod-apod og food assistance niadtong Hunyo 27 dito sa Barangay 2 Daycare Center. Dili uminos 104 ka pamilya nga gipapahawa sa ilang mga Pinoyanan sa Sumakwel, Barangay 2 sa Kinatibukan, 94 ka mga tag-iya sa balay nga gibalin sa Fatima Village, Phase 6 sa Barangay Rizal, nunod sa demolisyon sa ilang mga panimalay ni atong Hunyo 13 ni tuiga. Ang mga nag-abang og balay gilakip sa food assistance program. Matag pamilya nakadawat og 8 kilos nga bugas ug dilata ato sa distribusyon. Si CSWD Officer in Charge, Idena Dagondon, mingon nga ang hinabang nagtumong sa pagsuporta sa mga pamilya sa ilang pagbalhin ngadto sa pagtukod pag-usab sa ilang mga panimalay. So, hindi naman na nato ikatingala kay atuan naman ang nabalaan nga anytime waon dito diha kay dili man ato ang ita. No, so karon ang ato ang lokal nga kagamhanan pinaagi sa among opisina manghatag ninyo og gas pero dili lang po kayo daghan. Okay ra mo. Igo ra po nga inyong magamit while nag-obra ta dito. No, so muhatag ni og 8 ka kilo nga bugas o 5 ka dilata para nga naay maparis nato. Usa sa mga nakadawat nga si Lina May Bacayla nagpasalamat sa suporta sa kagamhanan sa Dakbayan nga makatabang sa iyang pamilya samtang ang iyang bana nagtukod sa ilang balay. Salamat jud sa amo ang nadawat ron sa bugas ug sa sudan para sa amo ang tabang na pud ni. Salamat jud Lord. Ang lokal kagamhanan sa Dakbayan sa San Carlos, nagpahigayon og nagkalain-laing sports alang sa San Carlos City 65th Charter Anniversary Celebration. Lakip sa mga sports, nagipahigayon mo ang Inter-BRGY Giant Blanket Volleyball, nagisalmutan sa mga representante sa 18 ka barangay sa syudad, niatong Hunyo 25 sa City Auditorium. Ang 2-day 65th Charter Anniversary Invitational Beach Volleyball Tournament niatong Hunyo 28 hangtod 29 sa Kiwi Beach Resort nga gilangkuban sa mga team sa Foundation University of Dumaguete City, down the line gikan sa Bacolod City, Bacolod Taytong, ang probinsya sa Guimaras, mga munisipalidad sa San Enrique, Manapla, Hinigaran ug Pontevedra ug ang mga syudad sa Kabangkalan ug San Carlos nga nagtigi sa 17 under category. Gipahigayon usab ang 65th Charter Day Futsal Cup Open ug Invitational Tournament niadtong Hunyo 28 sa Barangay 4 Gym nga gisalamutan sa 13 ka football teams, lakip na ang gikan sa munisipalidad sa Pontevedra ug Bago City. Dugang pa, natapos na usab ang Charter Day Invitational Basketball Games niadtong Hunyo 29 sa Barangay 6 Open Court, diin ang mga participating team naglakip sa Dumaguete Ka-Idol Basketball Team, batok sa Kai Basketball Team sa SCC, ug Bacolod Athletic Club Basketball Team batok sa Fiesta Gas SCC. Itapos sa City Tourism Office, uban sa Musicians United San Carlos, Kunwisaka, ang Vamos Music Night ni atong Hunyo 26 sa San Carlos City Trade Fair area, pinaagi sa usa ka reggae performance sa lokal invited band. Lakip sa mga banda nga nag-entertain sa mga tao, ang Understrings, Reynolds Rock, ug usa ka imbitado nga banda gikan sa Sagay City ang Utniks Tribe. Ang Vamos Music Night nagsilbi nga plataporma alang sa mga lokal nga banda sa lungsod sa San Carlos aron ipakita ang ilang mga talento ug kahanas, ipasundayag sa mga banda ang mga covered ug orihinal nga mga komposisyon sa kanta. Ang laing mga banda nitukar alang sa mong music night mao ang Laro ng Lihim, Walnut, Sons of Laman, 6127 Records, Made in SCC Records, ug EIC ni atong Hunyo 23, ug Undercover, Gloves, Negative 40 Plus, Nameless Project, T269, and next Thursday ni atong Hunyo 25. Ang vocalist sa Utniks Tribe nga si Utnik Talisik,
Niingon nga first time nila nga grupo nga mopasundayag sa San Carlos City ug mapasalamaton sila nga gibitar sila nga mukanta sa ilang cover ug original song compositions nga sinuwat sa Cebuano ug Hiligaynon. Happy kami nga na-invite kami diri sa San Carlos LGU nga ma-perform sa reggae night sa trade fair sa San Carlos Charter. We play reggae music may ana kami original composition nga ato karon original sa music scribe mga cover nga mga kanta. Ang mga kalihukan kabahin sa serye sa mga kalihukan alang sa 65th Charter Anniversary Celebration sa Dakbayan. Kasakit lang ang sulod sa una-una, kasweet sa sinugdanan, umiabot nga napungahan, unsa manggit ang hinungdan nga no, himuming gipayan. Kay ulian naming nanay, kaming duwara diri sa bagay, walay makaalalay. Ang pickleball player o gearbox ambassador na si Carlos Jaime Gonzalez uban sa mga sakop sa San Carlos Ball Breakers na sila si Paulo Halandoni ug Jomar Portugues mibisita kan San Carlos City Mayor Nato Bustilo aron ipaila ang buong sport niadtong Hulyo 25. Ang pickleball usa ka racket o paddle sport din duha o upat ka magdudula o gamit og smooth face paddle sama kini sa tennis ug table tennis nga dula. Sa double badminton court, apan ang pickleball adunay espesipikong mga lagda sa pag-score, paddles, bola ug mga linya sa korte. Si Gonzalez usa ka gabong nga San Carlosenyo niingon nga ang iyang pagbisita naguna sa pag-promote sa sport ngadto sa mga lokal tungod kay kini usa ka paspas nga nagtubo nga sport sa tibok nasod din bisan kinsa bisan unsa pang edad makaduwa sa dula. Midugang nga kini usa ka maayo ug makalingaw nga dula. Gipaambit usab niya nga usa na siya katuig nga player ug nakadaog sa lain-lain mga torneo, lakip na ang pagkampiyon sa mix ug men's doubles nga mga kategorya sa Plan Out Sports sa Dumaguete City, ang Jason Lagahe Tournament, ang Mayor Luigi Pickleball Tournament sa Bae City ug ang World Pickleball Championships Bacolod here. Courtesy call ko to promote the sport pickleball. Pickleball is the fastest growing sport in the world, which is a combination of tennis, badminton, and table tennis. Anyone can play at any age with or without racket sport. Actually, ang pickleball, ginintroduce na siya sa DepEd, which is may start na may provincial meet na. Provincial meet pa lang, pero hopefully maging national sport na siya. And may ang pickleball maging Olympics naman. Grateful ko nga si Mayor na willing to support the sport. Especially mga players, mga tao karon gustong maging active. So pickleball, which is very active, very maka-exercise gid ang tao. Matod ba ni Gonzalez nga gawas sa pag-promote sa sport, gi-promote usab niya ang brand Gearbox, usa ka composite company nga nakatutok sa sporting goods industry. Si Mayor Bustilo niingon nga ang nag-look forward siya sa mong sport nga madula sa syudad ug andam siyang mosuporta niini. Ang miyembro sa San Carlos Ball Breakers nga si Halandoni miingon nga nagsugod sila sa pagdula og pickleball sa miaging tuig ug nalingaw niini. Busa namug na ang club ni atong Disyembre. Giawhag ang tanang interesado nga moduwa sa mong sport sa pag-apil kanila sa ilang matag adlaw nga mga duwa sa Barangay 4 Covered Court alas 6:30 sa gabi. For beginners now like to play pickleball, mo rin ako sulti ninyo is very easy to play rin siya. And then very fun and then enjoy tanan. Encourage po ng mga tanan kay mas higher pa yung future sa pagala. And matakbo someday ma-pro mga players sa pickleball. No age limit siya. Yeah, very easy to play ni siya nga sports. Naga-pickleball ni sa Barangay 4 mo start midra at 6:30 PM.
I-follow kami sa among official social media account sa Facebook, ang SCCLG Information Page, ug sa Instagram at SCCLG Page. Mamahimo usab ninyong i-check ang among YouTube channel, Vamos News San Carlos, ug ang official website sa syudad, ang www.sancarloscity.gov.ph. Mao kadto mga balita ang among nahipos. Ang ginagmay nga butang kon buhaton sa makadaghan mamahimong makapusab sa kalibutan. Hangtod sa sunod natong panagod. Daghang salamat ug Vamos San Carlos.